no ana adi ko diri karon sa kuan sa nga ani nga iparking sa. Unsa to nagiging? Wala day usa may problema day. Boss, usa ba na lang niya? Ah, bayaran mo na boss. Usa ba na hoy? Bayaran mo na boss. Usa may problema day. Mo so ning dalan na diri nga kuno hindi pang tanan ako sa tao gani ha. Bang. Uy, naitaos na nakumputan ni. Bitaw nga, saktuhay, durian hulog ba eh? Uy, boss! Kaila ka ni Dongski, boss? Asa dapit ang balay ani? Dongski, nga naman tayo, boss? Ngutang sa motor, boss. Oh no! Pat na kabulan ba niya? Kinahanglan lagi ng buliktahon niya kuan lagi? Lugawa! Dahil lahat dito, boss! Nang tumoy, daghan, nag-utang ng tawahan na. Ayo pa dito, boss. O, tama yun, boss. Ngita kang Dongski ba? Kita ka na. Ako dito. O, kanang katulong balay ka na. Sa lipdan sa dakong kahoy. Ah, sige, sige. Sige, boss, sige. Ha? So what's up guys no? Makita nyo karon no ana adi ko diri karon sa kuan sa nga ani nga iparking sa. Unsa to nagiging? Taka na magdi man ka magtanaw si mong gi. Wala ba? Dali mo mo gani. Pangita man ko si Dongski. Kabalo ka nag-video ta diri. Ganun dai, taras Dongski dito na pitaw. Ano ni sa Oh. Sir pagtanaw si mong kuan Hindi, pasensya kayo. Dong! Uy, Dong! Suman? Anong? Ngita si mga ba? Ano mo yun? Eh, dati sa buto. Buliktor si Dong! Oh no! Unsa? Unsa ka to yung paningilo? Unsa ka to? Masig sa motor kani mo Dong. Si bago makagutor Dong. Ay, oh, tama din no. Natay no. Kaya na kung utang ano eh. Asa na meron? Napapito na to, palingaw to dre. Uy, naaram rin ka diri kay. Inihar ko pinaabot ko, pinangita bag asa na pita. Mo Balay. Mo na yung kolektor. Sa asa man na, boss? Imong motor ba upat ka bulan na ni, way bayad. Unsa man ni? Wala pag iti mahatag karon boss, mapait kayo. Unsa man yung upat na ni ka bulan? Ako'y madaot sa marketing ani. Oh no! Hindi ko pinili mo pong boss kay na. Mabi ni teritoryo dire. Di na pwede nga na boss kay sige. ako igor ako naningil ani ba? Ako'y madaot sa marketing ani. Pugos Saan siguro man eh? kuan. Kulata si Moron ba? Sabi binal dire. Sige, testing eh. Sige, na priso ka bitwi. Ay, upat na ka bulan boss. Wala ni bayad yung sa man ako niya. Ako'y madaot sa marketing. Usa may problema day. Upat na ka bulan ba? Unsa? Mayroon ko niya ng utang. Wala day. Usa may problema day. Boss, upat sa man lang ko niya. Ah, bayaran ko mo na boss. Usa man hoy. Bayaran mo na boss. Upat sa man problema day. Boss. Bahala mo niya! Abot niyo! So, kinang nabayaran mo na. Ay, dili ta ka. Bayaran oy. Ayaw ko Gawa na itong hana na eh. Wala ta kung ano sa kumubayan. Magkita na ta. Ano kayo nang kumakaon ng puro glapo? Bakit na ko nabuggan ba nagkatawa? Baklas ka na magkano. Lapo ka na draw. Let's go. Baklas ang banay. Lapo ko. Wish boy kayo, bisaktor kayo bay. Pakilike and share lang po sa mga video guys no. Saan eh? Tagum Tres Locos. Si Wilson Road, subside please. Kuya Winston. Ilgay TV guys. Tagom Biner si Kenneth. So, meron ta guys. Sa akong content karon mo to i-share ninyo tong video kaning video. O daghang salamat sa akong mga kauban. Bago na ako mga kauban. So kung nay forever kami forever na may magkuyog kaning team. So pon magbuhat mig team, pangalan na mo sa mong team. So abang-abang lang sa among team. So karon lang dire lang sa tataman.